lagi main farm. Wako na. Asa mana? Pagi ata. Nagatingin deh kan Stes. Time to shine. Okay, assistant ano? Gamay kawa. Gamay kawa. Naka-instant man si bro. Dayon sa bayag ko. Amanda Bernador, Benjamin Garcia, nagpaaga sa gripo. Wow! Live ni live. Nato, gamit og sabon dong. Thank you kaayo, nagsitas kung payag. Makapaghunaw, makaligaw, makahugas, tanang gamit. Shower. Maka-shower. Pa naka-block. Bro? Ha? Surtihan ni mo, Brooks. Rona. Aliron. Naman tumba ko ron.
Ayaw pag ana ron, ana lang ron. Dapat lang taron. ribbon cutting, pagputol sa ribbon, aking pagtimaan sa pag-inagura sa improvement sa Boal-Boal Level 3 Waterworks System. Si Gobernador Gwen Garcia Abagan ni Mayor Paz Rosconi, Vice Mayor Titing, sa atong mga board members from the 7th District, Board Member Jerome Librando, o Board Member Dong Maricuatro, o ang atong mga tinapit na kadakuan, mga gikan sa Baklungsod, niya yun, ha? Si Satigan Bayan Justice Geraldine Ico. So mauni ang pagputol sa ceremonial ribbon, pagtimaan sa inaugurasyon sa improvement sa Boal-Boal Level 3 Waterworks System. Okay? At the countdown of 3, 2, 1. Okay. Ano na tayo mubog na tulumanon pagkabuhaton din sa ato community stage. Mubog rin kaya gikan din iwato man ta sa plaza alang sa mas dako na kalihugan agi yung timaan. Ya, doon sana ang seremonya ng pagpaagas ni Fosit timaan level 3 din sa Boal-Boal. Ano yan? Ay, masipag pa. Anak ni agas yun. Level 3 Waterworks System din sa Boal-Boal. Okay. Ito na tayo bubog na tulumanon pagkabuhaton ng ibig. Yang yung tanan sa paglingkod. Katong naas kayo, naadiyas putandi, paduol mo nireson mo. Aron ninyo masaksihan ang aton tulumanon nga pagkabuhaton din hikaron. Okay. Sa magkausapa, mayong hapon na tanan. Mayong hapon! Mayong hapon mo ang buwan. Dito sa unahan, ipaagas ang Fosit. Dinhi ipaagas usap ang Fosit. Timaan nga ginaguruhan ang pagpalambo sa atong level 3 Waterworks System din sa lungsod sa Boal-Boal. Lain kana nga agi sa atong pinalanggang gobernador kay kini usayon ni sa iyang gitagan sa tibuok lalawigan sa Subo. Una sa tanan akong ipaila ang atong kadakuan nga niya sa inyong atubangan, alipay kita nga aniya gyud kuyog gyud nato ang atong pinalangga nga igsuog Subuanon o niya sa nagalagad karon isip Justice sa Sandigan Bayan. Ano yung uban ka nato si Justice Geraldine Ico. Ako papakan. Of course, ang atong inahan sa lalawigan sa Subo, ang labing unang babaeng gobernador nato, Gobernador Gwen Garcia. Ano yung sa uban ka nato ang atong mga board members din sa Kapitong Distrito, ato pagpakan si Board Member Dong Maricuatro. O ang iyang partner dito sa Provincial Board, Board Member Jerome Librando. O kaya sa Koyo Ganato, bisan gikan siya sa ikaduhang distrito, apan nagpakita sa iyang presence karon dinhi
si Board Member Tata Salvador. Ang atong pugihan na mayor din sa lungsod, Mayor Paz Rosconi. At ang iyang abdig na kaabag si Vice Mayor Titing Cabaron. O niya doon ang kay mga mayores, duha ka mayor sa duha kasilingan natong kalungsuran. Ani ang yun, si ang atong mayor sa Dumanog, Mayor Gungun Hika. O iwan man si Mayor Terence Blanco sa Ronda. Ato sa kayang-ales sa itong mga municipal councilors, sa itong pagpakan na itong mga konsihales. Ato barangay kapitan, si Kapitan Cirilo Tapales, dinhi sa Bastion. O niya sa ulangan nato, ang atong Provincial Tourism Officer, si Marty Ibanez. Okay. Hagyo na ang pagtawag, ang paghangop sa tanan, yan ang karabimi, atong paminaw ang welcome message gikan ni Kapitan Cirilo Tapales. Adang salamat, Sir Sam. Aging pagyukbo nato sa ato unang babaeng gobernador nga niya Patirbangon niya nakita na gyud nato. Honorable Gwyn Garcia. Niya uban sad kanato ang duha ka mga artista nga nagpresentar sa 7 district. Board member Dong Paricuatro. Nausap kaniya yang tapad si board member Jerome Librando. Naa sa kilid ni Mayor, giingon ni Sir Sam, ani-ani mo yung kanato gikan sa Manila, Justice Geraldine Icong. Atong ganhi Mayor, nagserbisyo sud sa dugay panahon. Matirbangon gyud na nag-upan gyud mi ani og asa na siya. Honorable Mayor Titing Cabaron. Niya usab ang Provincial Tourism Officer, Ma'am Marty Ibanez. Memorison ko lang niya. Niya usab pag nato ang silingang mayor sa silingang lungsod. Magiamin nato batanon gwapo, Mayor Gungun Hika. Niya usab ang board member sa segundo distrito, umaabot Congressman Tata Salvador. Amigo na aniya usab ang mayor sa silingang lungsod, Mayor sa Ronda, Mayor Terence Blanco. Ako gipawi atong mayor. Kini mao proyekto nahimo ni usab tungod sa pagpanikamot sa atong mayor. Tingali nakita niya nga usanes problema sa atong barangay. Kay diin siya duha sa katuig kay nagserbisyo ni barangay isip konsyal. Nya sud sa pipila katuig niya natuma na gyud tungod sa kamalong kasing-kasing ni atong gobernador. Gikan pa gyud kani adto sa iyang papa kay nakailam gyud ni ani. Nahimo gyud tungod sa paghangyo sa atong mayor ug vice mayor nga ni gyud mataod ang poster pump dinhi intended for Bastion only. Go, daghan kay salamat go. Ako makauban sa Sangguniang Bayan, di lang ako nanglan kayo bayubay naman niya. Napailan programa ngadto kay Bounding America 169 anniversary maron sa Municipality Malboal. Aniasa nubar kanato ang member sa Sangguniang Bayan sa Malboal. Pagpake po na niyo. Masuko. Chief of Police headed by Sir Captain Kelvin Mamaradlo and his staff. Barangay officials, SK officials, o ako mga kauban nga niya karon niya gyud ning saksi gyud. Tanang barangay captains sa 14 ka barangay niya gyud uban kanato karon. Bumiha headed by Mrs. Chichi Mercado, officers and members. Mga riders sa naglalaing grupo nga ning aba gyud nya labaw sa tanan ang staff ni Gob nga diin gahapon pa gyud sila nag-sit up uban sa LGU staff niya ning tabang gyud aron mahan-ay ni maong kaliyokan. So kini akong papel karong hapon
Ang akong papel is pag-abi-abi o pag-welcome, pero tuguti ako nga magpasalamat Gob sangan sa akong makauban sa barangay, sa mga tao ng mga barangay nga din ang nakabenepisyo, nakatilaw na gyud sud sa pipila ka tuig. Among kasi nga ibabati o pasalamat nimo Gob, kanimo daghang salamat o mabuhi Gob. Maura to. Ako mayon kaninyo, welcome sa improvement of Moalboal Level 3 Water Works System, Moalboal, Cebu. Kanyong tanan, daghang salamat o maayong hapon pag-usap. Salamat Kapitan, salamat kay Kap. Karon agi og mohatag sa mensahe ang atong kugihan o maabtik nga inahan sa lungsod sa Moalboal, Mayor Paz Rosconi. Mayong hapon, kanatong tanan. Gipaila naman sa kadaghanan ug unsang atoang aktibidades karong hapona. Gob ug sa tanan dako gyud. Gikan sa mong kinasing-kasing gyud Gob. Kay ngano diri sa barangay Bastiot gyud Gob nahimo kong konsehal. Balik duha ka termino. Tungod sa pagpaningkamot nga unta diyan ang panahon na makagawas o padayon gud unta ang dagan o mayo ang amoang kuan sa mong tubig Gob, pero wala gyud na mahitabo. Actually Gob, wa ko nagunahon na nga mudagat politika, pero tungod lang gyud sa tubig Gob kay ako mismo sa amo ang resort, balin na gyud mga 11 ka tuig Gob, wala sad mi tubig sa resort. So pagdagan ako konsehal Gob, maora gyud among gi-request diri sa barangay Bastiot ng among tubig yun mapadayon unya moagas. Pila may pinulungan Gob og istorya, wala pa man gyud midagan ko pagka vice mayor og tinuod man ang mabulukon og suporta sa barangay Bastiot, nakapadagan o nakapadaog na ako isip vice mayor sa lungsod sa Moalboal Gob. Karon ko mao gihapon walay laing tumong og toyo tungod sa tubig. Pagka vice mayor gihapon Gob, wala man gihapon moagas ang tubig. Midagan og pagka mayor dinhi sa lungsod, dinhi sa barangay Bastiot Gob, ako gyud ni nga barangay, pero gipakita gyud nila ang ilang gusto nga mahitabo nga buhaton nga aron gyud unta nga kami nga namunuan mugawas gyud ang tubig. Napildi ko og 14 botos diri sa barangay Bastiot Gob, pero gisapupo ko diri sa 14 ka barangay. Pildi ko 14 ka botos diri Gob. Ako ning barangay Gob. Mauna, umol yun na Gob. 14 ka botos yun Gob. Kunya, ang ilang yung ipaman is ang imong kuan Gob nga. Ang akong ipanaad nila ra yun Gob. Wag yun sila mutuo. Nga pagdagan ako pagkamayor, ako silang giingnan. Mutabang yun ko og maningkamot nga muagas ang tubig. Pero wag sila padalaan na Gob, kaya nagdahog yun sila. Akong buhagayon ang tubig, inig ka mayor. Anyway Gob, ni anang higayon na Gob, nakahinumdum yun ko. Nga pag meeting, first meeting nato sa Kapitolyo, imong gidala dito si Gobernador Alvarez, niya naghisgot party sa tubig. O naghibalo ko Gob, since 2004, gikan sa pandemya itong pag 2004 diri sa tubig, wala pa kas politika Gob. Ikaw nakahibalo na gyud nga ang lungsod sa Moalboal nag-agwanta og nag-antos na wala gyud tubig. Pag-adto namo ni Gobernador sa miaging January 13, Merkulis pudto sa miaging bulan, nagdala ko sa libro sa among ato ang master plan kay mag-unsa man o magsigit tag pangayo. Pila ka tuig magsigit tag pangayo.
wala man gyud tay mahimo o magsigit og pangayo unya dili pud na molihok sa mga angay buhaton para makatubig ta. So karon ang nahitabo di atong pizza 13 sa Enero, gadala na ko ang master plan ni Gobernador. Anang higayuna, diripod sila si Sir ang Engineer Ray Marinas kay nag-connect na sa atoang booster pump sa Barangay Basdiot gayon anang higayuna. Ang Merkulis 13 sa Enero usa ka mabulokon nga pitsagop kaya naghigayuna ang kana gyud imuhang tubig na booster pump pag uli na mo dirigo kung naghinumdum ka nga asa man di ay si Engineer Marinas nya mingon ko nimo gob nang hilong minimiyo vice kiting ato kay wa man ni kahibalo nga niya sila engineer diri. Pag human na mag-istorya ni mo gob, nagpisog-pusog na among mga tips nga hinagas na ang tubig gob. Nang limbawot akong balhibo kay nganong pagkakita sa ligob nga pag-abot na mo dito sa Kapitolyo ni Vice Mayor Titing, mingon siguro sa na kanang mayor ingko mo tekog exam kanang modular gob. Pero ang master plan na to, ang atong master plan, dako man yung kaayo ko natingala si Gob nga, oy, naka-mayo yung gusto sa Malboal, kaya naka-master plan mo, mga ginay-pulong ni Gob, wala na ko nagikalimtan. Niingon si Gob nga, natingala bitaw ko, ngano nga, sa miaging tuig, wala mo na hatag o plano sa Malboal, kay tungod atong higayuna nga diha si Gobernador Alvarez gipahatag mi ni Gob pero lisod man kaayo nga magsige ko og dala aw ato ni Gob pangayo og tubig niya wala koy papilis mao nga pagkahuman sa atong master plan diha naman tay nakuha nga gamay ako na gyud unya anang higayuna si Gobernador Gwen Garcia iya jud ni Gob nagatubang ni gidawat gyud niya ang atoang master plan para siya gyud maoy mo ikaw motiwas ato Gob. Ikaw ba'y motiwas ato ang master plan Gob? Sa mo abang kuan Gob kay dako-dako gyud Gob. Katong kani kato among master plan dako-dako man gud ang gasto Gob. Atong pag-inaato kay kung ayun tanan ni Gob, ni asigop na toron kay balod ko. Ang kasing-kasing ni Gob, naibalo ko nga niya sa tinibugan sa probinsya, sa Subo, pero espesyal na sa yuta ni Malboal Gob. Kulangan ang among tubig. Oo nga, ako nang kalaom, kaninyong tanan, karon na niya naman tayo tubig, ang uban, nakaibalo ko niya mo'y gipang buhat para ni Gob niya, dayon ako po mismo, grabe ang pasalamat, dili na ko mahabutan Gob sa tinibukan yun, di na ko, ako pa ng actually Gob, niya ako yung gibuhat ng nga speech, upat na walo na ka pages Gob, murag tunga na lang na Gob kay kanang di na nako madala gyud tanan Gob niya kaning atong mga ni karon ni agud ni sila ipadawat dayan ninyo unya. Gob usbo nako daghan kay salamat sa imuhang tubig nga gihatag diri sa among Barangay Basdiot Gob. Daghang salamat. Daghang salamat Mayor Paz sa imong mensahe. Salamat kayo. Karon ang sunod nato madungog ang atong duha ka board members nga nagda sa inyong tingog dinhi dito sa Kapitolyo sa atong provincial board. Atong unahang pagpaminaw, board member Jerome Librando. Salamat Sam sa akong pag-utbog katahuran sa atong pinalanggang Governor Gwen Garcia, sa akong kauban sa buhat, among dancer sa Provincial Board, Dong Baricuatro, ni sample unya ako pong kauban matod ni Kapsiri umabot congressman mo ni atong
suod nga amigo, Board Member Tata Salvador, na atong suod nga amigo, Mayor sa Dumanhog, Dungdung Hika, na atong kuya, Mayor Terence Blanco, Vice Mayor Iting Cabaron, atong Provincial Tourism Officer, Ms. Martin, ato ang Justice Geraldine Icong, ma'am, welcome sa district. Atong pinalanggang Mayor, Mayor Lingling Rosgoni. Ato ang Kapitan Sere, atong mga konsihales, kompleto, atong mga kapitan, nga nadire, barangay officials, kaninyong tanan, usbon ko mayong hapon. Karong hapuna, dako yung kay tagkalipay, nga atong damgo, naabot na gyud. Dugay na kayo ta, dire sayon mi nga dugay na kayo nangandoy nga moagi ang ato ang tubig diri sa Barangay Basliot. Pero dili man dali ang pagtrabaho, mao nang gipangandaman sa ato mga opisyalis sa local government unit, dili man magbutang dayon mga tubo, kundi planuhon kung unsa ang gidak-on ug asa ipaagi ug asa mokuha og source sa tubig nga dili gyud mahubas. Mao nang magpasalamat ta sa ato mga LGU officials nga ila gyud nga gibuhatan og master plan nga ang plano muhangtod pa sa pila ka tuig. So, maginaot ko nga kaning naarabatay tubig pod usahay ato kuning bantayan ng mga tubo kay daghan pod nga uban akalingawan nila para di na pod moagi, di ba? Kita mga lumulupyo diri magtinabangay ta atong bantayan pod ang mga agyanan kay sa mga piping kay wa man ta kabalo ug na ako'y pinuang mo niya. So ato pong dakong pasalamat sa atong Governor Gwen Garcia sa iyang pagtabang sa lungsod sa Malbual ug dili pay kay kaning kundi dugangan panigog para sa water system. So, ngayong hapon kanatong tanan o congratulations ininyo tanan. Salamat kayo, Board Member Jerome. Salamat sa imong mensahe. Lain nga mensahe atong paminawon ron ang iyang partner sa Provincial Board gihapon. Atong paminawon si Board Member Dom Barricatro. Nagkasalamat Sir Sam, maayong hapon kanatong tanan. Akong yugbo ang katawuran sa ato ang pinalanggang inahan sa kanunay panabang taga natong masibang pakpak. Governor Gwen Garcia. Kung sa ako ang kauban sa buhat dito sa Junta Provincial, Bakulan Mulong, ang ato ang Board Member Jerome TikTok Master Librando. Unya, masampo sa unya. O ang ato ang Vice Congressman, Deputy Governor Tata Salvador. Ato ang bisita na si Justice Geraldine Icong. Ato ang mga mayor sa nakalaing-laing lungsod, sa atong silingang lungsod sa Dumanog, Mayor Gungun Hika, Mayor sa Ronda, Mayor Terence Blanco, o siyempre ang ato ang host, Mayor dire sa lungsod sa Malbual, wailain taga natong po o masibang pakpak, Mayor Lingling Rosgoni. Ang sayang kaabak, si Mayor Piting Cabaron. Sa ako ang mga kauban sa buhat,
dito sa Kapitolyo na si Ma'am Marty Ibanez, na si Engineer Hector Hamora, ang ato ang mga konsihalis diri sa lungsod, naasad ang ato ang host, barangay captain sa Barangay Bastion, Kapitan Seri Tapales, ug iyang council, mga amigo na ko mga barangay kapitanes sa Luyo, mga barangay officials diri sa Barangay Bastion o mga silingan, mga bisita, usbon ako, daga salamat o maayong hapon usab. Karong hapon na nakasaksihan naman nato ang pag-agas sa dugay na kayo na ipangayo, uhaw na kayo ang Barangay Bastion sa tubig. Gani dito sa balay, dito sa silingan ninyo, na balay na among ipaagas ano sila. Almost 9 years na daw sila walay agas. Ambot katong mga taga-Bastion, kasaksi gyud mo ana. Nya kung makinomdom si Gov, diri ta Gov nung niaging pinili ay diri kaning stage siya na nisaad ang ato ang umaabot pa lang to ng gobernadora. Di pa to siya governor. Nisaad siya ambot kung kasi nakatambong diri. Nakatambong ano? Nisaad siya na maagason niya ang tubig sa Barangay Bastion. So karong hapon na mo'y pagtuman sa iyang nisaad nung niagi. Mo na nakabutan niya, buhat ang pasultion. Mao na nang buhat, mao na nang musultion niya, pero tagaan na to, usbo na to, tagaan na to, pasipang pakpak si Governor Gwen Garcia. Nagsama sa giingon ni Mayor, dili lang Bastion ang may problema sa tubig. Napailain-lain dari sa peninsula, napailain ng mga barangay na nanginanglan og tubig. Nya gani, isulti po ni Mayor na nag-meeting na sila dito. Ang amo ang trabaho ni Board Member Jerome, amo na lang i-follow up dito si Gov para makainomdom siya na basin unya musaad na po di. Pag musaad ba yan sigurado gid na matuman. Abot ako, depende na niya kung musaad siya. Basta pag musaad si Gov, i-ano gid na ninyo. Sure gid na 100% matuman gid na. So dili na ko taskon, nagasalamat sa invitasyon Mayor Paz. Congratulations sa Barangay Bastion. Nagasalamat. Maayong hapon po. Salamat kayo, Board. Sa imong mensahe, salamat. Ang nakanindot kay kini atong inaugurasyon sa level 3 water work system na timing yun ang adlaw. Gagi sa ulog sa ang ika-169 nga sumad sa Bual-Bual founding anniversary. Di ba? Karon. Unya sukat pa niya to sa iyang pag-alagad sa atong lalawigan hangtod ron sa umabot pa katuigan iya gyud nang gisandig sa prinsipyo nga dili sulti ang pabuhaton, buhat ang pasultion. O kung siya na'y masaad, iya gyud tumanon, as in tumanon. Nakahimo siya kasaysayan sa atong lalawigan kay siya ang labing unang babae nga gobernador sa Subo. First time ever. Nakahimo pa yun sa dugang kasaysayan kay siya ay gobernador sa Subo nga nahibalik sa Kapitolyo human sa iyang unang tulo ka termino. Kaya sunan, ang ato labing unang babaeng gobernador, Governor Gwen Garcia. Salamat kaayo, paglingkod. Salamat kaayo. Paayong hapon atong tanan. Justice Geraldine Econg, Baricuatro, Board Member Jerome Lebrando, Board Member Deputy Congressman and Governor Tata Salvador, atong host Mayor, Mayor Lingling Rosgoni, and of course, once a mayor, always a mayor, Mayor, Vice Mayor, Titing Cabaron, atong mga mayors sa Silingang Lungsod sa Dumanhog, Mayor Gungun Hika, ug sa Silingang Lungsod sa Ronda, Mayor Terence Blanco, niya usab ang atong tourism officer, Marty Ibanez, our provincial engineer. Panawan ninyong maayo kay mao na pangita, og di madugay ning tubig pas uban dapit. Engineer Hector Namora ug si Engineer Ray Marinas, baro garon na iluhan mo. Host Barangay Kapitan Cirilo Tapales, ang atong mga members of the Sangguniang Bayan,
atong mga barangay kagawad, ang niyabang mga barangay health workers, daycare, kapod, tanod, ug ang tanan nga ania karon tamis kay mga pahiyom, akong duda ni agas ng tubig sa inyong mga panimalay. Mao ba? Maayong hapon natong tanan. Pag-abot yun nako ganina ni diretso mi dito sa balay nila ni Marilo Avenido. Naa dito'y 9 anyos nga bata. Guwapo ra ba kaayong bataa si Brooks. Nga nagpatupig yun ko no siya. Kay muadto ra ba ko? Unya, wag ko kapugong ako yung gigakos. Kay labihan yung ka-cute nga bataa. Paggakos na ko, humot ra ba kaayo? Kay bagong ligo. Nakaligo, nag-shower. Kay niagas namang tubig sa shower. Nisuod yun ko dito sa balay. Walay undang ang pagpasalamat. Isuwayan yun ako paagas ngadto sa ilang banggira ba. Ngadto ko no, wa naman to'y gamit. Munang wa nang ito tagda. Nga usar ko no anang adlawa, isuwayan ko nilang tuyok ang gripo. Labihan nilang kugangan ni agas mang tubig. Way puas ang pasalamat. Nibaw mo ang santob sa akong huna-huna. Nakaingon ko, maugod tingali, ipadagan ko balik. O gibalik yun ko sa Ginoo pagka-gobernador. Gusto naman ang gunuto ko adto sayon, mudagan naman ang kongresuman unta. Napaman ko adto yung usa ka termino. Unya, tuarata ko man to sa tercero distrito. Dili nga mulibot sa tibok probinsya. Atong kampanya, naghisgot si Bordong, dinha tuod mi nagbarog diha. Usahay makaingon ko, init na kaayo. Nga no, magyun ning giptuyuan kung manigdagan balik. Labon unta, ngadto sa tercero na sa iyon rang kampanya, wa tingalik wa tukoy kontra. Pero di ay ibalik yun ko sa atong Diyos nga makagagahom sa probinsya kay daghan pa ang giuhaw ug himuon ko kana gayod nga sulimning saad ang mga giuhaw atong paimnon. Natural, unahon nato tong mga giuhaw nga namutar nako. Kay dinhis basdiot, Mayor, Vice, sorry ha, nabihan akong dauga lagi diri. Akong kuha diri, 1,700 ang kontra, 900. Puwerteng lubunga. Di sana taong kontra? Ay, nanaturin yung ila-ilaha eh. Muna, ato gyud ning giuna diri sa Basdiot, agig pasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsalig kanako. Nga mahibalik isip gobernador. Inaot unta, nangutana ko ni Mayor, mga 2,000 ni ka-household sa mag-una, apan ipadayon ta gyud ni hangtod mahurot gyud ang tibuok Basdiot. May bawo mo nga no? Ha? Di ba mo nga nung siguroon gyud nako? Kani manggong tubig nga atong gihimo makainom na gali mo. Kalimot na mustanan ako na lang inyong hinumduman na anilumay. Aron sunod eleksyon kung dunay mo kontra aw labaw pas malubong kay gilumay ka naman mong tanan. Mona, naara ba ito'y 900 nga nibutar sa kontra? Kinsay nibutar sa kontra dire? Sakang kamot! Inaot unta,
Natauran gyud nato pod ang 900 nga namutan. Unya hinaot unta, higopon gyud ang tubig aron malumay gyud na nako, ari na sa nambutar nako. Apan ibaw mo, dili man ni mahimo nga kotobras pasdiot. Moingon in taon ng uban barangay kami di ay. Namutar baya sa ginimo. Nidaog baya ko diri mo albual. Labihang dakuha baya akong labaw. Muna dako kog utang kabubuton sa mga taga mo albual. Naghisgot si Mayor, uyog sila ni Vice Mayor Titing. Uy, atong i-welcome ang Mayor sa San Fernando, niya si Mayor Nanette. Hallelujah! Daog masan ko San Fernando noon. Oh. Kinala mo water system dito, Mayor? Utangan gina nako kay manglumay lagi ko. Tinuod naghisgot si Mayor Lingling, uyog ni Vice Mayor Titing. Dito sila nako. Nagdala atong baga kaayong libro. Ug nalipay ko kay gipahimuan na gyud og master plan ang water development level 3 gyud, no? Ang waterworks development dinhi sa Moalboal. Ako ning gihatag sa atong engineering mo nang gipabaro ko ni silang duha kay mao gyud ni pangitae. Ningong ko, hala, tun-ina unsaon na nato. Maayo kay masayo ti silang moari ko karon aron do na ko ikataho ninyo nahimuan na nila og estimate. Busa ay pasaad na sa ko ani. Kinira bang makasaad ta? Ang saad angay tumanon. Sao na lang. Apan lagi dako kog utang kabubuton sa Moalboal, dako kog utang kabubuton sa kahitasaan kay gibalik ko. Kinahanglan paimnon ang giuhaw. Busa, ang una nato first phase pa lang, kutob level 3, doon na natay estimate, pahimuan na nato PR, ipabiding tanana, tubig alang sa siyam ka barangay, dinhi sa Moalboal. Mahuman ang atong first phase, ipadayon na usab ang second phase. Ato yun yung padayonon hangtod nga moabot yun ang tubig sa matag panimalay. Musaka sa shower aron di na magkabot-kabot o di na mag-apong kung kanus ang agas. Kinahanglan 24 oras agas ang tubig. Sama sa 24 oras nga akong pagpangga sa Moalboal. Sa paabutin, niining mga first 6 months, ang hinaon ko mahuman ang atong siyam ka barangay. Mahuman na? Siguro tando naman. Nga makaabot o kapin sitinil kapanimalay. First phase, over 5,000 households. Ang second phase, mapunan pa aron sa inyong master plan, over 7,500 households ang maabot sa tubig sa siyam ka barangay. Kinahanglan kaayo tungod kay ang Moalboal nailhan na nga tourism destination. Mamangani ang mga nilabing una nga atong gibuksan og balik ang turismo. Ug nalipay kaayo ko nga imbes ang mga tao dito sa syudad karon, kung weekend mo at tuod mo, manggawas na mo arenas mo ang Moalboal. Busa, salamat kaayo ning inyong pagdawat
namo karon tataw kaayo sa inyong mga panagway ang tukmang kalipay. Tungod kay nakita nako nga kamo nalipay sa si Gwen Garcia. Maraming salamat ug may Mas masipag pa ang Gobernador Gwen Garcia. Okay. Human itong mensahe sa atong Gobernador, I'd like to acknowledge again ang presence ni Mayor Lacambini Riluya sa San Fernando. Atong pakpakan si Mayor Ninit. Ako kung pagbalik si Mayor Paz, kaya doon na siya ipahibaw. Mayor? Go, sahi sa akong gitong gamin ako. Kining envelope naglangkob ni sa mga sulat sa atong mga katawhan go. Pasalamat. Kay dili ko sa Facebook magsulat gid sila nimo go. Dunay 53 ka mga sulat gikinamot go ug dunay 256 ni ka mga kanang sa mga purok na ilang giusa ilahang sulat sa imong go. Ako ihatag gyud nimo go kay dili ko sila mag-Facebook. Sulat ko. Thank you. Mga suwat pasalamat ni ay gikinamot nakakita ko ni gipakita ni Mayor kaganina perkita kanaw nagihaguan yung suwat kinamot wa i-type wala i-computerize kinamot pagkasuwat mga pasalamat kinigikan sa mga lumulupyo. Okay, so daghang salamat no kay gikan din himo paingon din dito sa plaza alang sa mas dako nga kalihukan. So once again daghang salamat sa inyong pagtambong sa atong kalihukan karon dinhi hangtod sa sunod natong kapok-kapok. Daghang salamat ug way sa paya. Ay hapon ang